Abi na ko sa una compatible ta. Dili na lagi ka ang tao nga kung nailhan and karon dili ka nako makitaan as my future partner. Mao gyud na usually nga mga pasumangil og mga hinungdan sa panagbulag. Kinabutang na sa tong hunahuna nga ang love is about compatibility but ang realidad is love is also about adaptability. Kay sa process man gud sa pagpili o pag-ila-ila, pila ka mga adlaw, pila ka semana, pila ka mga bulan, usay makita gid mao gid nga tao fit gid sa ako amurag magtagbo gid mi ani sa future pareha mig desire, vibe kayo mi. Eh syempre ang mga ginagmay nga mga butang, ang mga red flag kay murag ipalabay pa man dili pa masuko. Pero sa time nga confident na ang both partner nga masuko, adinha na dayon manggawas ang mga batasan, mag-shaky na dayon o andi na masabtan. Ang bisan unsaon pag-amping sa relasyon mo abot gyud kana nga panahon. Kung atong pangunahuna mangita tag tao nga kanang mo fit gyud sa tuwa, wala gyud ingon ana nga tao dinhi sa kalibutan. Diha mo come in ang adaptability. Kana bang mosabot ka sa imong partner kanang instead nga mag-focus mo sa mga negatives or incompatibilities, kita mo pamaagi nga mo adapt or mag-meet sa center, grow together and build a better future. Iyo sigig pag-usab sa uyab, pag-usab sa imong batasan.